May hapon mga kasans karon. Niya na ta karon mga kasans sa tuang spot niya. Try ta og manguha og kaning kasag mga kasans kay ugma ang tide. Alas 10 so karon manguha ta daag bait. So naay kasag mga kasans inyo nakita na. Naay kasag mga kasans atong tirahon mga kasans ha. Kuhaon na to. Kay mao ni ato ang i-bait ugma. Kana mga kasans. Mao ni ato ang i-bait ugma para at least makakuha ta. Kuha mga kasans. So dira. Kuha ng kasag mga kasans. Wala na siya paako. Oh, basin og kining kuan ni mga kasans. Kining nakuha na nato ni dati ba niya nakaikyas lang. Mao ning wa nay paak. Oh, naramo na ni atong kuha mga kasans na natay octopus, natay mga kasag. So mao na ito i-bait ugma. Mangita pa ta diri karon mga kasans. Mangita pa ta og laing kasag na ay daghan ni diri siya mga kasans sa turan tirahon kay naman tay improvise nga gihimo nga pusil-pusil mga kasans. So anawa, so mao ni ato ang pangkuha. So dili na kaayo hasol mga kasans kay kita tagkasag ditso na to pusil. Mangita tagkasag ha. Dali lang mga kasans, dirita. Dirita, ngita tagkasag dire. Kita tagkasag mga kasans, dili na siya lisod kaon kay nag-improvise naman ta. Dali na lang kayo. Ako mong pakitaon mga kasans kung say akong buhaton. Dali lang. Parehaan eh. Kita niyo na mga kasans. Naraw, sa ilaw mo. Padulaan ako ha. Naraw. Kasag man na siya daw. Kana atong tirahon na ha. Dali lang mga kasans ha. Kasans ha. Ayo. Ito si Jack mo siyangan. Naraw, napaisa mga kasans oh. Naraw. Atong bigyan eh. Kana. Atong bigyan. Kuha. Naraw mga kasans. Itong isa, kuhaon po na to. Itong isa, kuhaon po na to. Dali lang. Suksok man sa bangagod. Sa kayon sa ninako akong kuhan mga kasans ha. Ika, isura naman ani. Iyon sa ninako ako ang Armalite mga kasans para kuha gid siya. Anara. Ready na. Mga kasans ha. Atong testing ang tira mga kasans ha. Kana ha. Yan ya. Ano na to mga kasans? Kaya ba ni? Araw? Kana mga kasans, kana. Ano to ha? 1, 2, ay patay pa. Ipikpil mga kasans. Layo ro magkayo. Matay. Atras to mga kasans, dirita. Kasans, tanawa mga kasans, nara. Nana po tayo tirahonon mga kasans nga kasag. Araw, kita ninyo na. Atong testingan og bigay mga kasans ha. Makuha ba nato mga kasans ha? Ayaw ha. Asa ha? Araw mga kasans oh. Araw. Tirahon na kuha. Araw mga kasans ha. Piti man kuha mga kasans. Araw. Di siya kaikyas ani nga to ang improvise nga Armalite mga kasans. Mo ni nga kuha gid siya. Igid siya kaikyas oh. Guys, sa. Okay. Ubay na ni itong kasag mga kasans. So tagkaluyan ta og mga kasans so ganing blue bone ba. Kasag mga kasans nasa ilawom. Araw lili ara nigli ninyo kay muli man pod. Araw. Testingan na to tira mga kasans ha. Makuha ba mga kasans ha kana. Kuha kasans. Awa. Pirting kuha mga kasans oh. Wa gid sila naigo gyud ang buko-buko mga kasans. Wa gid siya kawala sa pag-usa niya pag-abtik. Mga kasans, naraw. Kita ninyo ng paak mga kasans, kana. Testingan atong tira mga kasans ha, kini atong improvise nga Armalite ug makawala ba siya ha. Ha? Awa kana ha. Awa. Kuha mga kasans. Uy. Ipikpil man mga kasans. Intapsing raman. Palpak. Natin nakitang octopus. Pero alanganin kayo sa ang pagkuha ni kay ang iyaharang tentacles ang nigawas. Testingan natong tira ra ha og makaya ba ha makuha ba gyud nato ni siya ha turon banaon og naara ang ulo diha ha. Testingan to mga kasans, ready get set go. Hingkipo siya mga kasans pero murag dako ba yaon ta siya mga kasans pero
Oh, kusgan gid kasi mga kasans. Kusgan na gid niya, oh. Kusgan na gid niya, oh. Asok-sok gid siya mga kasans. Oh. Agad, di gid siya makaya mga kasans. Ala. Malak gid. Dode. Asa? Yung gawas ya. Lahi po ni. Lahi po siguro. Kuha na to mga kasan, ng octopus mga kasans. Hehe. Ay, hanap mo ni. Ano sa mga dara. Kuha mga kasans. Pero, ato sa ning dukdukon ng ulo mga kasans ha, kay mamatay ba kay. Ay, isa. Mga kasans oh. Muna ito na ipaon ugma mga kasans. Kini. Wow. Tup. Dukon sa ning ulo kay. Para makuan gid siya mga kasans. Na, pwede na. Ha? Asa? Hindi na. Ano mga kasans oh. Kuna kuan ti takos dako na kay nagkuan. Bukan ni mo. Ara.